Og karon mga higala niya ang sumpay ning atong sugilanon. Pader, I am your pader. Mo-leave na lang ko, sis. Ha? Di lang una ko magpakita sa simbahan. Magpadarang kong suwat ni Father. Wala, uy. Mahadlok mo ko nga magpakita ni ng milagring. Unya, wa ka tuod sinang milagring sa inyo, ha? Nagtuo kang di kaniya pangitaon? O gusto mo sa ikasulti ni Father? O sa may imong himuong rason nga mo leave ka? Health reasons naman ang gibutang diri. Mao ba, Pader? Uy, waman to'y gimo bataa. Katuod ka sa ilan, eh? Oo, ato na to, Pader. Oh, wata ko ha. Nalog itiwason. Dayon, mga donta silang lulong. Okay, Pader. Sige, Noy. Ang bata, may sakit dito siya. Oh, ang inahan ni Lulong. Teresa! Teresa! Oy, Pipig! May gandiya ka! Nas, Father! Nontak yung toyo! Bahay ni Lulong? Ay, olag eh! Usa na yan sa oy! Nga nung gisuspenso man siyang Father! Ha? Usay kisuspenso. Siya mo'y nilib. Unsa? Na, mga tuwagan ni meron sa inyo kay mubisita niya. Health reason man kuno'y gibutang ni Lulong sa suwat. Nabalakas, Pader. Ay kapanuway ba yan di ayan ang bataa? Pinagaba! Ang yang gisulti na mo ni Papa niya kay gisuspenso ko na siyang Father! Ginoo ko. Unsa ba ko tayo ni? Bantay lang yung bataa! Dala sige, Piping ay! Di lang ko matubang ni Father! Mupaulit na lang ko! Puspusan ko ta! Oy, ayaw puspusi, oy! Hoy, psst, Teresa! Hoy! Pagkakanahan. Kuya! Hey, paslat, Lida. Kapag ka bagutaw na tong imong... Kuhan, baka kay kabuang to imong uyab. Uyab, kuya? Ay, sululong god. Ha? Nga naman, kuya? Nga na day si Lulong? Yabaga lagi bata agring. Ang butog ko sinaso sa o nga. Nakabuhat man adto. Ikon lang ko taos Padre sa paglingo-lingo. Pagkahibaw niya nga dili day tinuod nga may sakitot karaho. Unya pa yun, lain ang gipato siya mga ginikanan. Gisuspenso ko no siya. Nga man kahang iyan ning gibuhat, Ping. Nahwayo ko Diana. Aw tingali gitapula na. Wa kaha siya gilikayan, Ping. Ay naglikay lagi sa trabaho. Mura bayag unsan trabaho Di mo dato mangaslag, mangalsagsako. Igor mo dato nga mo assisters misa. Basig dili trabaho ang gilikayan, Ping. Basin og tao. Tao? Uy, kinsam sa kaha. Kumasik kunta na mo, kuya. Amigo mi tanan. Mao lagi, wa man ko'y nabantayan nga iyang nakaaway. Lah. Pasig ibasti ni Lida. Oh. Basin sad no? Ay, bidara, tagan-tagan lagi ta ni. Mahalagos isda. Wala gyud ni plano nga mo brato. Mas mahal pa man nis karni noon. Kanya to, sudan man nis mga pobre karon. Uy, no, sudan naman nis mga dato. Ay, maog yun. Maayo na yung pagkabali sa panahon ron. Ay, kadiad to, ang mga dato rin magsudan og adobo og humba. Makakaon ra ang pobre kung may fiesta o di ba kaha kasal. O di ba kung may mamatay. Pero karon, uranay na lang sa pobre ang adobo og humba. Reklamo pa nga, sige na lang fried chicken ang sudan. O sa mga lambay pasayan. Sa una, pulan tagkaon. Ngita kitag adobo ug humba. Ay, Uy, sila mas lulong ug lida oh. ayaw taw gaha. Ato lang doolon sa hilom. Huwag yung lagi maglikay sa lulong ni Lida.
Ay, kinsa may gaingon ba nga naglikay na slida ni Lulong? Ay, mao may duda sa ubang sakristan nga gibastid ni Lidas Lulong mao nga namyundang. Uy, mao ba? Ay, dali. Atong duolon. Maayo kay nagtalikod. Wait, daot. Ipatimbang na yun. Sige. Kana, sis. Kana. Uy, Mamili pa, sis. Kana. Ay, kadit sa... Mamili pa kong lain. Ay, kumusta Lulong? nahadlok si Lulong ni mo, Gring. Ikay iyang gilikayan, Gring. Ay, naunsa naman taon tong tawhan na, uy. Ano man to siya, Lida? Unsa man day iyang pananaw nako? Abat? Mao tingali, Gring. Buram sugo kag abat na imong kilay, God. Unsa? Di manggod kuya. Ikaw ba? Kabuangan na gid ani mas nang milagring. Kaangayan niya ah. Wapa man gani kay nas milagring oh. Aw, mao ba? Ay, paghilom diha Piping, oy. Maayo pas lida nimo. Aw, ari man gyud kumutuon niya kay tin-aw pa manigmata. Ikaw kay hap-hap naman ang imo. Hapit na gani tingali ka mabuta. Noy simba ko. Lugawa gid mo bro uy. Maayo gani kay nalingaw na si nang milagring nga naghisgot mi si iyang kilay. Wa na mi makahisgot nimo. Salamat, sis, ha. Wa nga bitaw, eh. Wa mo to na ko tuyo, ah. Diretso ram kog layat pagkakita na ko niya. Kay baw ka no? Ikaw ra gyud kabuhat og problema. Mas mudaghan ang mga pangutana, mas mudaghan ang pagduda. May pamubalik na lang ka. Makigistorya ka ni Father. Mutugan ko ni Father sa akong pagduda ni Kuya Piping. Oh! Dana pangumpisal. Kay nakasaman ka. Oh. Ni judge man ka. Hey, O niya sinang milagring. Ing nalang yun siya nga dili siya ang imong gilikayan. Nga way rason nga mulikay ka niya. so, di ko mutugan ni ng milagring sa tinuod? Pangayo na lang advice ni Father, oy. Mas maayo nga si Father mo tudlo nimo kung unsa giangay nimong buhaton. Unyang sin ng milagring may una na akong makitaan. Dinay na lang yun ko, no, sis? Deny na lang cute. Og nagkita ra gyud ta pag-usab. Si Daniel way kahadlok sa langob sa leyon. Nagampo siya sa Ginoo, gitubag siya dayon. Oh. Sa ato pa, ikaw si Daniel, ug ako ang leon, mao ba? Ug nagpalaban kas Ginoo, ha? Di ra ba mo laban ang Ginoo og mga bakakon, Lolong? Pahawa sa tanas! Ayaw tintala ang imong Diyos, pahawa! Ay, kung doklon ta kaha ka. Nang? Ha? Nang, peace! Ha? Unsa man? Peace, nang, Ha? peace! Ha, mag-peace lang ta kung makigistorya ka na kog tarong, Lolong. Dali, kuyog dako. Asa mo ta? Wow! Kadagan ko rin yung mga order nang. Ako ni tanan? Oh, imo na tanan. Habhaba na. Ikaw nang ba? Muram kag dili taga simbahan? Sorry, Lord. Human ni mo kaon. Sultihi ko sa tanan. Maano gito tanan nang? Wato'y sobra, wato'y kuwang. Imbis adto man unta ko mong pisal ni Father. Diha na hinuon nimo. Patas na mong Kuya Piping. Nakasuway na mong magpakumpisal. Pero nang, mahangyo na ko na nga. Ayaw, diritsog away sa Kuya Piping, ha? Pagdudara sabayan ning ako. Posible sabayang nasayop ra ko. Salamat sa imong pagtug-an sa tinuod, ha, Lulong. Sige.
Padayon na dihang kaon. Pero- Biyaan na tika. Pero nang, sekreto lang nina to, ha? Ayaw awaya si Kuya Piping, ha? Ay, patay. Wa mitingog sinang milagrin. Magkagkupot mga sila. Patay gid ko ini. Baya, no? Sa taas nga higayon nga nagduda ko nga ang idahan ni Padre o ang ex ni Piping usara, sayop di ay ko. Unya, si Piping, hinay-hinay nga, kaluod niya. Kung wa matiguang, wa muladlad. Pero muhangyo ko nang. Ayaw diretso away si Kuya Piping, ha? Pagdudara sa bayining ako, posible sad bayang nasayop ra ko. Pero, unsa man di ay buot ipasabot sa iyang sobrang kasuod di Padre karon. Halos kada adlaw do nagid siya dadon sa pari. Ay, Ginoo ko. Pasaylo makasagid ko ini. Pero, husto si Lulong. Dili nako diretsoon og away si Piping. Panid-an una nako siya. Mauna, kuya. Nakabantay man ko nga, mga artigid singi ng milagring, palitin sa siyang mga pangarte. Para imo ra sa bitaw iyang pagpangarte. Bitaw, no? Asa sa ka kumamalit o kanang dili kayo mahal pero mayo sa kalidad. Na ako'y brochure diri, kuya. Ha? Nag-sideline man gud ko karon, kuya. May nalang, pangbaon. Uy, mayo. Unsam sad na? Sa ibon personal ni nga mga produkto, kuya. Pili lang. Naay mga lipstick, eyebrow pencil, eyeliner, foundation. Basta tanawan lang, kuya. Ambe ko, no? Adto lang una ko magpalabay sa oras sa prayer room. Maayo dito kay Mingaw. Ako ba kaharing tawag? Ako lang unang lingion. Ako? O, ikaw. Uy, unsa may tuyo ining bata? Naa may gibit-bit ka plastic. Sawa mo ka ni Piping, no? Oo, nga naman. Mangod ko niya tilida. Mga order ko ni Piping, oh. Wawa kita niya. Ikaw ay hatag ini. Oh, Nabatang. unsa man ning lipstick, lotion og ni ay pay bra og panty. Nag-order si Piping ini. Ay, Ginoo ko. Sige kong panelos ni Angela ay iyang ex, pero di ay lain ay iyang gusto. Laki na, si Padre Pagyud. Jesus Maria Josep. Ay, mudagkot ko. Akong idagkot si Piping. Nagabian ko pauli da. Nagwat-wat pa magugong lida para sa kong gi-order. Huwag mo siyang pakita, eh. Ugman lang to, eh. Uy, pre! Nag-ursa mo sa iyo, pre. Ha? Nga naman, pre. Hayag bang kayo inyong suod niya ni Bahong Kanila? Ha? Uy, wala mo ko kibaw, pre, da? Si Milagro may tuwa sa amo karon. Uy, susiha to, pre. Uy, masig may nabiyaan siyang Kanila. Ursa ba? Dali agad to, pre. Jesus malooy ka kanamo, pasayloon mo kami. Ang salagi dumtan namo,
Dili na mag-usab kami. Ang ikaapat nga misteryo sa kasakit, mao ang pagpasan sa atong Ginoong Hesukristo sa krus. Ginoo, akong ipahinungod kining maong misteryo alang gihapon sa akong bana nga si Felipe. Nga unta, maulian na siya sa iyang pagkalalaki ug magpuyo diha sa imong grasya ug ilikay siya sa pagpakasa. Ay, buayang pangag nayabag. Nagpakurat naman sa taon ka, Piping. Oy! Sorry, Gadji, day ka. Ay, wa man taon kay batasan, oy! Magugko mahibaw nga nangadji ka. Unya, unya na kasuko bag tiwasa una na imo pangadji be. Ay, Ginoo ko. Pasaylua in taon ko. Pasaylua sab ang akong bana. Pasaylua aming duha. Amahan namo. Hoy, sabat ha. Oo. Ay, amahan namo Amahan nga namo. naa sa langit. Nakas langit. Grabe sa nimo nakadagkot og kandila ging oy. Lupik pa man nimo nagdaob. Kuyawan biyas paridodong kung naon sa na dinhi sa ato kay hayag kuno kay tanawon sa layo. Ay, dako kaayo ko gipangayo sa Ginoo, Ping. Og aron masiguro nga iyang donggon, daghang kandila ang akong gidagkutan. Mao ba? Inana din nagring. Di masan na di masan nakatunan na. Basta kay maura man na nasuod sa akong huna-huna. Desperada na kaayo ko, Ping. Wa ko magtuo nga mahitabo ni nimo nga tiguwang ka naman unta. Ha? Wa ko mahibaw kung daan na ba ni nimo o nya imo lang yung gitaguan sud sa pila ka tuig. O natakdan ka lang ba? O nasudlan ka ba og daotang espiritu, Ping? Naunsa ka dam lagring? Usa taw na mo gipanulti oy. Wa ka pangilogi, Ping. Wa na mamarog imong balhibo diha. Ha? Tingano man day ko. Naunsa man day ko. Ay, Piping. Pagkawa gyud nako magdahom, Felipe. Pagkawa gyud nako magdahom. Ay, karama pagsawilik ana iyang luhas ilong. Dili unta ko mo too. Pero may ebidensya, Ping. May ebidensya. Usa man kinay mo gipanulti milagring. Diretsuha ko nun na. Ayan na palabig paigot ya para lang pagpataas sa oras. Isulti kung sa'y gusto na mo isulti. Iyag-yag na kung sa'y angay na mong iyag-yag kay naglibog na yung kugmayo ni mo. Paghuwat ha, paghuwat. Doon ako'y kuhaon. Paghuwat diha. Huwat ha. Siya may ang kuhaon. Pero dili siya mahitabo nga bahin ni Anghela. Kay ganina ron ta akong gilabukan ato. Sige, usapa na tanan, Ping. Usapa na. Pasabta ko, ana. Pasabta ko kung anong nag-order ka ng mga gamit sa babae. Pasabta ko, Ping. Wa ka makatingog. Sirado imong bukog. Nganong masuko man ka? Kanada imong, mo din na imong gikasulam. Unsa man di ay? Malipay ko, Ping. Ha? Malipay ko? Aw, iuli ko na lang dahil ng liday. Kaya di makaday ka malipay, ana. Ingon magod si Lida nga malipay ko ka, ana. Mo nga ni-order ko, ana. Ni-order ko niya. Pero kaya nasuko ka man gani dahil hinoon, ipanguli ko na lang, na. Kadapay, wako'y bayranan. Para ako na, Ping? Pangako para ako niya. Pagkalihaw sa ako ko pala. Iuli ko niya. Kadae may rin magtuotang malipay ang atong tagaan. Pero masuko naman na hinoon. Sa ato pa. Dili tinuod ang gisulti ni Lulong. Ha? Gisulti ni Lulong? Kaya saan na gisulti ni Lulong? Ay. Kinsay nakakita niyo, Lulong? Aw, wala kita ni Lulong ko ay. Ano di ay? Bantay na ito na akong bata, ah. Loh, malu ka?
Lisura ini kenta ay. Di mo ko kay bawa ini. Long! Long! Tago! Aha? Nga naman? Tago! Gipangita kang Kuya Piping. Suko kayo siya. Ha? Si Kuya Piping? Si Kuya Piping lagi. Nasuko na ko? Nasuko lagi. Oh, ano kay bawa mo ka nasuko na ko? Kada suko man. Ano na kasiguro man ka? Kada suko lagi siya. Nag-abot ang makilay. Ug siga kay mata. Nagkaswasong yung ilong lunggan. Yeah. Lalaw! Hala! Oh no! Kira kong gilabli? Lapas ko. What ya? Kala mo kaya? Gago ko. Mau na pa din. Mau na igipanabi ining kanahang dako ni Milagring. Nga nabayot na kuno ko. O nga nakagusto kuno ko nimo. Ginoo ko. O saan ka tinuod, Dulong? Nga nawa magkatingog-tingog. Nagpitok-pitok naman ang imong mata. Lain sa kayong akong ilong ang magpitok-pitok, Father. Ha? Huwag ko makauyo na na mag-isulti, Lulong, ha? Kung komedya man na, uon sa, huwag ko makauyo na. Ha? Unsa di akong gisulti, Father? Ingon man ka. Ngalaan si kay ang imong ilong ang pitok-pitok. Ha! Nisulti sa ana, Pader. Wala ki ko kadungog. Wasag ko kadungog. Pero nagkabasa ko sa script. Ha! Swerte lang tong lulunga to nga buotan si Father James. Ako pa'y nakaatubang ato, lubagon ko laging dila ato, ug akong ihay-hay. Brutal siya ni mo, Gringoy. Ay. Ay, naban. Na makalagot manggod kaayo. Makasa na lang hinuon ta tungod sa kalagot. Liman kag nagtuo siyang nabayot na ka. Og si Padre pagid imong nagustuhan. Ay, Jesus, Ginoo. Wa siya baliwa. Greng. Ayaw lagi taon sa gula ang pagsangpit sa Ginoo ug ang pagpamalikas. Ay, sorry Lord. Pasaylua in taon ko, Lord. Sige lang, Lord. Mangumpisal kog balik. Pero siguroon akong pari na yung tinuod ako makumpisalan. Og dili nagpapari-pari lang. Pero time pa di ay ping. Doon na day ko'y gustong ipangutana, nga wa gyud na ako mapangutana. Kay ako na lang makalimtan. Nganong imong sang kalimtan? Ay, kay masapawa naman lang sa laing istorya o sa laing hitabo. Maong mapadapli na ang gusto na kong ipangutana. Maong ang dili na lang yun noon ako mapangutana, kay makalimtan na lagi na ako. Limtano naman kaayo ko, oy. Pero naibaw ka, Gring. Kana ba ko nung pagka malimtanon, sinyalis na nga bright ang usa ka tawo? Ha? Sigurado ka, Ping? Adi siya ko sigurado. Eh, nakadungog ko, anak. Mao ba? Uy, bag-usad na da. Kay ang ato gong nahibaw-an anang magpanglimot na, kay sinyales man nga tiguwang na, ug padong nas pagkaango-ango. Mao bitaw, pero bag-uhay lang ko nakadungog na nga ang pagpangalimot, sinyalis ka bright. Uy, hala no. Sa ato pa, bright di ay kuping. Bright, oy. Ka-bright ni mo, ha? Advance magani ka mag-isip. Gawas pag yun, anak, tungod sa sobra ni mong ka-bright. Nang gawas ng imong utok. Ang uban, nanas mong mata. Ug ang uban, nanas mong ilong. Ha? Iugbok ti karon, Ping. Aron matingob na lang akong pagpangumpisal. Ay, kumidyar ko na nga ako. Ikaw ba, suspita gini mo. Imo masang tinudon. Bibi, unsa ganitong imong pangutana nga. Wa pag yun imo mapangutana. Da, ambot. Nakalimot naman sad ko. Right, kini mo bayaran. Di galagi maayo nga mo judge dayon ka. Bisan sa pa imo makita.
Pero di ba sis? To see is to believe man. To see is to believe? Ay, nga no. Nakakita gid ay ka nga picture ni father ang gihagan ni Kuya Piping. Di ba, wa man? Wa, See? murag na sayop giday ko sa. Nasayop kit ka. May pag magpatupi na lang ko. Ha? Magpatupi ko. Basin pag mausab ko kung magpatupi ko. Weird. Kuyugi ko bi, sis. Patupi ko. Unsa may gusto nimo sa imong buhok ba po? Bisag unsa lang yut. Kulayan sa di mo, oy. Doon ako'y ngaan, oy. Unsa may nga mo yut? Ako si Leslie. Aw. Leslie de kay yut. Ano yung tawag giwat? Leslie na lang. Okay yut. Leslie na lang. Hapit ako moting pasensya ni mo, ha? Ha? Nga naman yut. Unsa may gusto nimo? Bagay, ha? Bagay ta, bagay! Di ka no, paklaro, ha? Sultan ka, bisig ang hangilan ko. Musukon ni Gapa kung bagay! Ano nanayo man ka? Huwag ko mga away ni mo. Sabi ka ko, ingon ko, ay kung tawag giwat? Leslie, Leslie ako ngan. Huwag man taga tawag yut. Ganina, imo ko gitaw kong giwat. Aw, ganin naman to. Karon ba? Oh, what na? Suko gapon ka. Oh, what na, oy? Pwes, ako. Ako na sa'yo na suko. Di ako patupay na mo eh. Ayaw ko kan. Good. Ay, kalimtan na to na what? Kalimtan na to na to gwapo, ha? Sige, lingkod nagbalik kay tupihan at di ka gwapo. Wara? Lingkod na. Oh, ikaw gani. Wa man mo tawag nako sa kungan. Gwapo mo gani mong itawag nako. Nasuko bagod ko. Maura sa to sa kung pagtawag ni mo og yut. Kuan, di bang good? Doon naman ko tisagol discrimination ang pagtawag mo na ako og iyot. Discrimination ba? Pataka naman ka. Be, anong kinahanglan man gyud ko imong tawagon og iyot, be? Kay bayot man ka. Oh, Dili ka bayot. babae ko. Na, mao na diha. Malain mo kung di makadawat ang ubang tao sa mga bayot. Pero kamo mismo, ikaw mismo, wa ka makadawat nga ngana ka. Asa wa? Ako? Wa makadawat ka bayot ko? Wa! Karon na nimo gisulti nga, di ka bayot, kay babae ka. Ikaw mismo, wa makadawat kung unsa ka. Nakadawat ko, oy. Kung nakadawat ka, be, ano masuko magan ako kung tawag ko ti kagyot, ha? Kami mga laki, masuko bagon mi ingnon ming laki? Ang mga babae, masuko ba na sila kung ingnon silang babae sila? Parehas ganina, imo ba kong kitawag og gwapo? Nasuko ba ko, ha? Nasuko ba ko? Wa ko masuko, tungod kay nakadawat ko nga gwapo ko. Di bang good? Makalain man good nga moingon pag yun kag iyot. Mura bag ubos sa kayo ang pagkatao. Imo na nang una-una eh. Ikaw mismo ang ubos og pagtan-aw sa imong kaugalingon. Kadagan akong amigang bayot pero dili sila manuyo tawgon og yot. Kay proud sila sa ilang pagkasila. Pero ikaw, imong gikauwaw ang imong kaugalingon. Maunay tinuod. Kaduolo naman ko niyo ganina. Badlungon na tati ka aron, di na lang mo dako ang gubot. Pero, may point masag ka. Mauwa na lang ko manghilapot. Mao sa tong uban nga naa didto. Nakakuha sad sila sa imong punto. Makalagod daw kayo ng uban, sis. Gusto sila irespeto. Gusto sila dawaton. Kung saan pagrespeto o pagdawat nga, sila mismo, wa mo respeto o wa mo dawat sa ilang kaugalingon. Mao gyud. Babae pa kuno siya. Mas laki pa mga siyang naong kasi nako. Ayaw lagi panaway, bro. Oh, wa mo gumanaway, sis. Ang akong point lang ba, dili nila ipugos, ang dili angay ipugos. Ako ha, daghan kay kong mga amiga nga ingana, mga bayot, mga tumboy. Mas mutaas pa nga akong respeto nila kay sila mismo, ang kundayon nga ingana sila. Mao na yung mga tinuod nga karespe-respeto. Mao na yung tinuod nga mga bright. Oh, kalma lang. Namuha naman sagud ka. Gihagad pa kong bagay. Di ba yun ko masukol niya kay tako kay siya lawas eh. Pero wa naman siya katingog kadugayan. Nakakuha nito siya sa imong punto. Ambot niya eh. Basta, kay di na ko patupin niya.
Ay, salamat. Nahunong na gyud taon ang mga labad nga chismis maahin ni mo, Ping. Mao gyud. Praise the Lord gyud. Og praise the Lord sad nga nagpuyo ka na. Ay, gikapoy kog pangaway, Ping. Oy, maong mi pahuway una ko. Ha? May pahuway ka lang. Sa to pa mo balik pag yun ka pangaway. Aw, depende. Kung dunay dakong rason para mangaway ko, mangaway gyud ko. Di pag yun ka kumpiyansahan rin da. Ay, depende gani, Ping. Ay nga no, yun kung mo pili lang ka nga dili na mangaway. Bisag kung sa kadako ang problema, pwede mang yun nasulbaron nga dili na kinahanglang mangaway. Ay, depende lagi, Ping. Paminaw kay nga. Dinis kalibutan, sa atong kinabuhi, doon na agad tayo kapilian. Pero usahay lang, kita mismo nga dili mo pili sa angay gyud untang pilion. Kay ang atong pilion, kadto mang dili gyud unta angay pilion. Kasabot ka, Greng? Wa. Parehas ang mangaway. Pwede man ka mo pili nga dili lang ka mangaway. Nga istoryahon ra nimo ang tao nga nakahatag nimo kahasol. Sa ingon, doon nagisulbad nga mahimo. Pero kung mangaway ka, mubaos man sa tuk pangaway mong kontra. Mga bisan kung sakto ka, mura lang gihapon og ikay sayop. Labi na kung manguna kag pangaway. O wag sulbad nga mahimo, mas musamot pahinog kadako ang gubot. Ay, Igo mo lang ka ng hupaw. Ay, wag kay kasulti, Greng. ay, doon na lang ko'y pangutana, Ping. Unsaman? Anong wa pa mangyog ka mahuman, ana? Murag atong miaging tuig pa man kasigig hisgot, ana. Ah, grabe. Atong usang adlaw pa gani. Ah, mao gani. Nganong wa pa mangyog ka mahuman, ana. Ay, ako lang ning gibalik-balik, Greng. Aron, dili mawasi mong una-huna. Parehas ko sa Ebanghelyo. Di ba, balik-balik naman na? Tungod kay gikinahanglan yon nga balik-balikon. Ay, Ebanghelyo man na, Ping. Pero kanang imo, dili man. Ay, pahimang nur mangyapon na. Ako lang yapon ang gipanag-ingnan ang Ebanghelyo. Ah, Ping. Ano? Ngano ka nga baboy man angan sa baboy, no? Og manok angan sa manok? Ha? Hindi ko nakakalit. Ay, hindi manggod. Si Mang nakakalit. Sa kadugayan akong atubang ining mga baboy ug manok ba? Oh. Ikalit man lang sa nasod na sa akong hunahuna. Unya ki maglisod magugtubagan na. Ay, suwaye lang ko nagtubag, Pingbi. Kay ning milabay mga adlaw ra ba? Mura man kag nagka-bright good. Basig may ikatubag ka sa akong pangutana, Ping. Unya, apila na lang sad pagtubag nganong wa may pako ang baboy. Unya ang manok, do naman. Unya nganong di man kalupad ang manok nga may pako man unta sila. Unsa day na ilang pako, Ping? Decoration? Nagtama ka, Greg. May tama ka, Ping. Tarungon ko giniglimpyo ang mga gamit sa misa. Labi na karong panahon na nga doon ay mga virus dito. Virus dito, virus pa more. Pastilan. Sa among panahon, kagaw ra may among nailhan. Karon na naman ang mga virus. Igunsa man sa kaanis kagaw. Maura man tingali na nag-ilis lang nagngan o unsa baka. Hay. Pida. Ma, ayaw ano, ma. Mapaminaw, God. Uy, si Father. Uy, kasultin niya si Anghilas telepono. Unsa man kailang gipanagsultihan? Ngano murag na stress man si Father. Please, ma. Paminawa lagi una ko. O, sige. Muana lang ko. Ugma, muana ko. Sige. Diyan lang ta mag-istorya. Bye. Oh, niya na siya paingon. Si Mama, yun eh. Father? Oh. Father, ngano? Father. Kuyog dagba sa siyudad. Ha? Ay, kabala ka. Ipananghit ka ni ng milagring. Balik din mi, sister.
Di may mag-overnight dito. Unya, Dre. Tingalig magkiat na sa dispiping. Mauna sa'y makalangan sa inyong pagpauli. Grabe siya na magkiat, Gring. Oy, sa bata, Gring. Kay unsa man itong nahitabo sa una, Ping. Di ba nataga kas hagdanan nilang padre? Pakauwaw lang kas inahan ni Padre, Ping. Wato'y kaso, sister, oy. Okay rin si mama. Nahala, sige. Okay na lang, Dre. Kay ikaw may iyang kauban. Pero, wata mahibaw, oy. Nakasaway siya sa hilom. Sige lang, sister. Bantayan na gugmayo si Noy Piping. Ayaw na baya pagkiat, Ping, ha? Maikog tang Padre. Wala lagi problema nang. Ayaw sa ko inaanas tubangan ni Padre, Gring. Sige, sige. Balhin sa likod ni Padre. Balhin. Sang Noy Piping. Nausam ko gapon. Dalain ko nga, gingon adto siya pagtratar ni ng milagring. Nauwaw in taon siya. Wala siya may baong nga, gisakitan ko para niya sa hilom. Giisip na baya ka na mong anak ni Milagring, Pader? Nagagod tinuod naman. Buhi pa ka siya. Kung buhi pa man siya, tingali. Mura-mura sab sila og Panginoon. Magkita pa kami. Magkaila pa kami. Mao ba? Gipakuyog na sa ni Father si Kuya Piping? Ay, oo, uy. Kakuyugon man sad gani ko. Pero, naikog lang kog ingon ni Padre. Hayahaya ni Kuya sa? Maog yun. Sige, nagsuroy-suroy. Pero, onsa man nang? hinoon. May pasalig man to sa Padre nga dili niya ibuwag si Piping. Kay nga no di ay nang? Ato lang niya. Onsa man na nang? Kuyawan kog magkasugat na sab sila ni Angela. Angela? Iyang uyab sa una, parehas og pangan sa inahan ni Padre. Oo. Murag nagkahiskot na kana nako sa una nang. Mauna, Lida. Gamay ra bayang kalibutan. Og usahay sa draba. Sungugan ka ayong panahon. Kung di man sungugan, maninintal pod. Dili isa na magpatintal si Kuya nang Uy, dili ta ka siguro, uy. Di gyud noon ta ka siguro, Lida. Dili gyud. Nakatog mo ko, Padre, no? Kung ako ni mo pukawa, iyo ko kahibaw nga naabot na ba dito sa terminal syudad. Grabe katog ni mo. Kusog yung kayo mo hagok. To pang naway. Grabe siya. Hulo, mo ba, Padre? Tepa. Ako nang tubig, Padre. Di ni tubig suod, Noy. Awesome din, ha? Imo ning laway akong isahod ganina. Nagilumilom na sa lagi ka, Noy. Wa ko maguno na, Padre, ako britong lang. Tagana sa dati. Bitaw kinang naguna-una lang kung mama ni mo. Ha? Para ba basig masuko niya sinig kakita na ako. Imo ba siyang gipaybaw nga na ako? Wara. Pero gano'n ba suko man siya ni mo? Well, nakaperwisyo, biyak ko, Padre. Katong giingon kong milagring hapon. Wala lagi ito, Noy. Wala gito yung problema sa mama. Doon lang dito sa amo. Surprise! Surprise di ay. Nga napahibaw naman kung daan nga, muanhi ka. Surprise.
Sige, sige. Sod na mo. Pagkagnaw. Ma? Magpaandam ko yung pagkaon. At timanauna ng imong bisita. Noy, lingkod na una, ha? Atulan ako si Mama. Isugang ang hila, eh. Mura magkabugnoon ako. Ay, nakabantay bas paderda. Kanang ginamos diha. Kung ipanagsili. Daghanag maayo. Sigurado ka, te? Nakadungo ba ka kasi akong gisulti? O, nakadungo. Pwes, buhata! Oo, te. O, te. Di ba balik naman ang tiil sa kalingkuranan? Ay, pasag dira na. Nabitay laing mga lingkuranan. Dali na akong kipabuhat mo, oy! Te. Ay, sige, sige. Dali Kaya ako na'y bahala ng... ay. Ipo na lugasin na usa ka panaksang sabaw. Kanang imong trabaho da, mo ni atindire. Oo, te. Tuod ay. Pagpagawas og duha ka pitsil. Naay tubig, te. Ako sa lang. Kay ngusa sudan akong init tubig. Nga naman, te. Ay, napangutana. Oo, te. Dera, te, Sige, sige. Tawag ka na sila. Panhian na. Kaya ako na'y bahala din Sure, bumalik pa ng tawhana. Ma? Oh! Hain naman tayo mong kauban. Pangaon na mo. Pasensya na kayo kay Moro yun akong naandam. Diri ka. Diri ka, Lincoln. Dili lang ko. Sino'y piping na diha? Ay, diri lang lagi ka. Siya rin diha. Inday! Tawag na bisita ang father. Ote! Giduhan na lang ako daan ng sabaw. Tagsa mong panaksan. Okay. Uy, kinamos. Ay, oo! Lami kinaginamusa. Kitagsaan ta mo. May sili na na. Oh, doon na. Puro na, doon na sili. Okay. Diri na, Noy, lingkod. Ay, Brad! Diri, Brad! Diri lingkod, Brad! Salamat. Hala. Pasensya na yun. Katuman din ang bali ng usa ka ilang imo na lingkuran. Nalimot ko pakuhan, Inday. Gunit na ako, Noy. Okay na ko, Father. Okay, I'm okay. Diri. Diri lingkod sa kong gilingkuran. Ayaw! Ma. Ilisa lang na akong lingkuranan. Pabiling ka na sa imong lingkuranan. O sabay diferensya, ma. Kuan ba? Basta. Diha na ka, Noy Piping. Diri na ko. Pero, Mga ano ta? Noy, ha? Sige na, mga jet na ta. ay pastilan. Nung saan na malang ani ron. Mabuking nagit ka ni Father Ronti. Di na kinikalikayan. Nananawa ng patay. Padung nagagigop si Father sa sabaw ng parat kayo. Ay! Kagay na sakit. Hala, Ma? nisuol sa tingali ang sakit yan. Tingali. Time pa. Kano nahibawang ka nga may sakit siya stiya, Noy? Ay mo man ang nasgutan, Father. Ha? Nalimot ka, Father? Oo, sakto. Ikaw lang unay kao, Noy, ha? Ariun sa ako sumama. Sige, Father. Ma? Murag dunay dili mao inida. Murag yung dunay dili mao. Pero kung unsa man, mukaon lang muna ko kay gutom na kayo. Gutom na. Talami sa sabaw. Wow. Sigurado ka nga di ka mainom sa tambal? Oo, niya na lang. Niarang-arang naman. Ma? Lagi-lagi. Hindi na kayo parehas kanina.
Inday. Te! Ilisito sa baon ni Father. Hasa tong ginamos. Ilisito. Oo! Ote! Ayaw na, ganong ilisan man. Ay, nabugnaw na tong sabaw. O ang ginamos, naabugan na to. Pila palang gali ka minutos. Basta. Sa Inday, sige na. Oo, lagi, te! Ayaw na lagi. Inday, bantay si mama kay mukhaon ako. Hapdos na kay kutian. Balik ko na tiga ba? Kaon sa ko. Wala, te! Ate, mabuking na gud ka ini, no! Sino? Yes, te! Yes nga mabuking ka! Magkapaduda ang lihok ni Mama Roda. Murag tunag yung something. Kung unsa man, may bawaan ko na gihapon eh. Busog na, Noy. Oh, magipagguman ako, Pader. Lumiya sa baw eh. Ay, sakto kay timpla. Ug ang ginamos, wow. Mau ba? Sige. Ako na sa'y kaonoy. Oh, na, kumusta naman sa mama ni mo? Arak-arak na pagbiyaan ako. Unahon ko rin sa baw, Noy, ha? Kay lami man ka. Pader, lami kayo. No na, sinaw kayo ng palaksa, no? Sinaw kayo ng palaksa. Bitaw da. Pader, sikap ng mata ni mo. What's the matter? Kalami to, Noy. Puni pa, Pader. Ako gibahog ginakuskan no, na, yo. Mau ba, Noy? Gibahog ginakuskan. Di lang ako ibahog. Ha? Waka lami Pader? Lami man. Ginoo, ganong parat man kayo. Giduha na akong daan ng saba. Tagsa mong panaksan. Gituyo ning mama. Ay, ilisa na akong lingkuranan. Pabiling gid sa imong lingkuranan. Ginoo ko. Ganong iya man ikipuhat, ha? Nagtimi-timi lagi ka, Pader. Ha? Wa, oy. Nung timi ni Noy. Puro sa muna kanon mong gihungit. Tilawan ko ning ginamos ni. Sakto lang kahanga, Pader, sa? Sakto ra. Sakto, Rita. Pero naman ito, lagi ng luhan mo, Pader. Ha? Nganong nahilak mo ka? Gibingaw kong kalit sa atong parokya. Singan? Uy, hala. Ang imong... Uy, kuyawa ko din, Pader, mo ba? Kuyawa din yung Pader, no? Lagi. Ako kasabot ka ng kipuhat ni Mama. Nga no, magyog ka. Uy, hala. Ang imong ngabil, Pader. Ha? Nga no? Nihubag, murag ipa-exputyukan. Nga no man, Ma. Nga nung kimpuhat manin mo. Sigurado nga para gito na naipiping. Nahitabo lang nga ako'y na biktima. Unsa na isa ni naipiping ni mo? Wa! Unya? Di lang ko ganahan niya. Ma, sigurado ka? Karon pa rin nahitabo nga doon na kay tao nga gidi ganahan. Ug doon na pagkikidaot ang gigibuhat. Swerte lang nga ako'y daigo. Kung nadayon pa nga sinipiping yun ang nagkakaon adto, usam kaya ay kasulti. Di ko katuo makahimo kini, Ma. Dili ko santa. Pero dili ka ingon ini, Ma. Dili ingon ini akong pagkailan mo. Ayaw na sigig daghag sulti. Period! Di na makita ang nihubag ni mong Abel. Natabo na sa mask.
sakto ra sad nga nagmas ka, Pader. Di ka na masad na karong panahon na nga na ay gikalisangan nga virus. Ma, tagay sa masi ni Piping. Ma? Da, mahadlok ang virus aniyang dagway. Oh, ma? Lagi. Lagi. Ako. Oh, nay, pasensya lagi si mama ha. Ambot na unsa ni siya karon. Di pa man kay siya tiguang pero mura naman og padong ug ango-ango. Patay na nang giango-ango. Ako lang gyud mga pasensya ni mo nay sa iyang mga gipakitang liho karon. Aw, oy problema, Pader, oy. Ay anad naman ko na niya. Ha? Unsa anad noy? Ang buta kong ipasabot ba? O siya buti mo ipasabot na Sa una na kong pag-anhi, ingana naman na siya. Walang kakabantay, Pader. Oh, mo ba noy? Pasensya lang yun ha. Ako naging mga pasensya ni mo. Pasensya ko kayo. Pero nga wa man sa kamusulti na ako. Ay, gamay na kayo ng butang nga, Pader, oy. Kung ikumpara sa akong nabuhat. Nabuhat? Oh. O siya mong nabuhat noy? Kuan, kaning ay katugong akong pagpamuri sa una na akong pag-anhi. Ay katugong hagbunggos inyong hagdanan. Inahasol biya to sa mama nimo. Nakabantay biya to siya na akong nakabantay to siya na ako dito sa ospital. Nasaypan pa mga nito siya sa mga doktor ug nurse nga akong asawa. Lagot yung tingali kay to siya, Pader. Liman ba sa kining dagwaya masaypan nga iyang bana. Pader, kasabot ra jud ko niya, Pader, eh. Oh. Kuan, wa ko'y kay ubos. Silang, ay lagkabala ka. Ay, salamat kay Mama Ole Raday Midayon. Ay, anin lang ko maghuwat ni Pader. Asa na sa gatos ang hilay. Naka-award tingali tong Pader. Hoy! Ay. Oh, imong mask. Kini? Kini nga mask imong ihatag nako? Yan naman, may reklamo? May langgari kay hatagan ta pa ka. Ay, salamat pero musugot magkas Pader ini. Wa na laing mask. Oh, sige. Musulog lang gyapon ko ini yung mask nga ang design ba nga nagngisi niya. Usar kabuk ngipon. Wa na laing mask. Take it or leave it. Okay, take it. Huh. Angie. Ay, kung Angie ah. Sorry. Huh, bagagnaw. Oh, sige. Ang hila. Wa pa magis Pader. Nakoy pangutana. O sabat? Doon nagitay anak siya. Oh. Dito joke imong gisulti. May anak ta. Ug si Pader atong anak, di ba? Dili! Ayaw pa makak. Noy? Ma? Oh. Pader. Asa naman ang mas, ma? Dara Pader. Oh. Ngayon. Mama siya, Noy. Ay. Imo mabugal-bugalan si Noy Piping? Taga-igtarong nga mas, ayaw na. Katawaan si Noy Piping, ana. Katawanan man yun na siyang dagway. Bisag di pa na siya magmask. Ma. Ay, sige. Magkuha ko laing mask. Hay, salamat kay nakauli ra mo dayon. Abi na kog di nasad ka makabalik dayon. Nga naman, Gring, gimingaw din ka nako. Di ra ba ta pwede maglabing-labing tungo sa social distancing? Yamat ra. Nakaadto lang kag syudad, Ping. Nakadaman dayon kag in English nga social distancing. Ay, unsa man kuno na, Ping? Pong ni Pader, di ta magdool. Doon na distansya. Mapita to sa among gisakyan nga bus. Tagsa miglingkuranan, wa mi mga tupad. Uy, mao ba? Wala na kakabawas mga balita. Di ba naaraman ng imong naong si mong cellphone? Wa naman ko'y internet, God.
Wa naman ko'y load good. O di na pwede muubo, Gring. Kung muubo ka, palayo. Panahon sa imong baba. Panahon naman panabon. Panabon sa imong baba. Mas bali pang mangutot ka kaysa muubo. Aha. Dito sa syudad, kung mangutot ka, mungisir ang mga tao. Pero kung muubo ka, sigahan kag mata na sa ilang mga tao. Unsa man kaping na virusan na ka. Hala, no. Diba? Pero kung muubo ka, sigahan kag mata. Klaro, agad, Ping. Klaro, pasabta kong Kaya maayo. mga tao, likayan ka kay sa muubo ka. Mo nga, magsabot agring ha? Kaubuhon gani ka, palayo, okay? Sa magkakasimang ka! Ay, wa magudan ako tuyo, aping. Gawas pa, upo raman sad imong giingon. Wa man ka mo ingon nga apil ang pangatsi. Noon sa man niya, imo naman ano kong gatsihan. Kaarte sa demo, Ping. Oy, luwaan tanoon ka. Ang gano sa kaning lockdown, sis, no? Dugay pa kita makakita ini. Kung di pa ni mahuman. Magampo lang ta, bro. Nga mahuman na ni. Pagsuway rin ni natoon sa kaligo ng atong pagtuo o pagsalig sa Ginoo. Ha? Sa'yo pasabot mo, sis? Ang Ginoo nagmugna ining virus? Para pag-taste na to? Ha? Dili, oy. Pero iyan ang gitugol tungod sa pipila ka mga katarungan. Base lang ni sa akong simple nga pagsabot, ha? Una, pagtas na toon sa kaligo ng atong pagsalig o pagtuo niya. Ikaduha, aron pagpaila nga siya lang ang Ginoo nga gamhanan sa tanan. O nga naara sa iyang mga kamutang atong kinabuhi. Okay. Nakabantay ka? Tungod ini mga hitabua, bisan pa gisuspend ang mga misa, nagatapok ang mga pamilya nga sud sa taas nga panahon. Hapit na lang di magkita o magkasulti. Bitaw sa? Magdungan nagpangaon ng tibok pamilya. Magiusa na sa pag-ampo. Nice, di ba? Bitaw sa? Sakto kay kasis. Kami bitaw? See? O parehas na mo karon. Nanginumi sa nilaga nga loy-an ni mama. Why soft drinks? Mga healthy nga imnonon lang. Amen. Kahumot sa linat ang manok. Oo. Wow! Yaw pagdool na ako. Oh. Social distancing man ka, ha? Dasi ng distancing. Layo ramal bitaw ko nimo. Okay. Sige. Diha ka lang, ha? Diha ka lang, Ping. Wala gyud kabantay nga nag-ihaw kag manok ring. Ay, wa bang ko mag-ihaw og manok, Ping. Aw nilakaw day ka? Nipalit kag karning manok sa merkado? Di manggod. Di manggod ni nilat ang manok akong gitak-ang. Luy ara manggod nig tangad. Ha? Ay, Hoy, mauni atong nuko. imnon, Ping. Mauni atong imnon. Makatabang ni nga makalikay taan ang virus diha. Ang nala, sige. Pamayabas di ay unya, Ping, ha? Maayo ng mga untag bayabas kay vitamin C man na. Naman tayo limonsito. Ay, tanan nga makatabang sa pagpanalipod sa atong lawas, batok anang virus diha ug sa ubang mga sakit-sakit atong pahimuslan. Ay, bulahan ganita nga dinhis ato igo ratang manguha. Ang mga taga-syudad in town, kinahanglan gyong mopalit. Ultimo saging ko no, perte ng mahala. Maulagi ring. Mo nga magpasalamat yun nga taga-bukid ta kay daghan tag makaon nga sustansyado na libre pa. Ay, praise the Lord. Ping, nag-unsa ka. Daghan man ni atong prutas, Gring. Hatdan ako sa pader. Ay, naa sa tingalis, Pader, Ping. Oy, imposible kaayo nga way nihatag niyag mga prutas. Bala na, basta kay hatdan lang gud nako siya sa aning lumonsito, ning saging, kapayas, bayabas, pipino o kining kamuti. Unya, mugawas na hinuon ka, nga dili man pag-awson.
Ay mubalik na magkukudayon, God. Magsulob mo sa kuning mask. Oh, ay, time pa. Unsa man ang imong gimask, Ping? Ha? Imong bragring. Unsa? Oh, pader. Ni ako ron sa gawas kong binto na ako'y gidanga para nimo. Wala doy, ngano naghago pa bagyo ka? Wa lang unta to. Ay, sige lang, good pader, good. Para naasab kay panagag sa virus ba gawas pag-ampo. Nag-take man kog vitamin C kada adlaw noy. Pero lahi yun ang presko, pader. Sige. Ibili lang diha noy og pauli na. Ako ra nang kuhaon. Muli kay lang tang magatubang. Salamat kayo. Sige, pader. Ako lang ding ibilin ang basket rin, ha? Oh, sige noy, salamat kayo ha. Ignasab si ng milagring salamat. Salamat kayo. Wa pa magikuhaan ni pader ng basket. Di lang yung kumulakaw hangtun iyan ng kuhaon. Di tingalig doon na niya ilay mukuha. Na magpasalipod lang ko din eh. Nakalakaw ng tingal rin ni Piping. Manaog na ko. Ako nang kuha ng ingida ng mga prutas. Kaya kung nabayan ako niya. Ilang duhanin ng milagring. Ayaw sila pasagdi Ginoo. Hatagi sila kabaskog sa panglawas. Padalipti sila. Gikan ining gikadlukan karon nga virus nga naghamok sa tibuok kalibutan. Nisuol magkalit akong tiyan. Musiyaro na ako. Mingawa eh. Murag ako raw may nagtikaw-tikaw. Ay, kaluoy sa simbahan. Perting mingawa sa plaza. Nakaitaw sa sud, no? Ngayon na bagas, Kuya Piping? Wala tingali kay wala may misa. Sa kumbinto ka. Nakas, Father? Adto ko sa kumbinto, bi? Wa pa manggid mo abli ang pultahan sa kumbinto. Wa pa manggid kuhaan ni pader nga kung gibilin nga basket. Tawag ka na kukusabi. Uy, naman lang kong cellphone. Wa naman din na akong ma-charge. Magawa lang yun ko. Bantayan lang yun ako ang basket. Ganito pabombo ang ukuha no, malabayan yun ako bato. Sirado yung kumbinto na. Naka si Father sa taas, no? Maikob mo sa kong manawag, eh. Murag, wa mo ko'y angay nga manawag niya para lang mangmusta. Uy, hala. Unsa man ang naa sa gawa sa pultahan sa kumbinto? Basket? Unsa man kay soda na? Kinsa man ang basket? Nganong naaman na diha? Akong tanawon. Haskag bata suda na sa ug gibilin sa way po angod nga inahan. Pero kinsa mo sad ang way po angod nga inahan ang mubuhat ini? Patay. Haskag anak na ni Father, no? Ni takulpa. Ayay, ang sipat nga lulong ay. Baya, naginahinay pagpaingos basket. Nagpalingi-lingi pang karnahan, bibi. Di, mamili ko ng bato din, hibe. Kini bato ay. Igo, gini, buhagtok, gini niya kung kuhao na niya basket.
mga prutas mo day sud ining basket. Abi na kong bata da. Pero, kinsa mo kayo nagbutang ini din he? Ah, para tingali ni father. Ang kanahanay, pinatutok-tutok pas basket. Uy, na. Napalingi-lingi pa. Murag may daotang plano ay. Suway rupunit ng basket, hagtok lagi ganaroon mo agtang aning bato lulunga ka. Suway ganoon. Aha, nanakoy idea. Sang pito na ko sa father. Akong inon nga naay nagpahatag niya ining mga prutas. Mao. Sige, alsahon ko na ni basket. Oh! Uy! Father! Ginoo ko, si Pader ang hagtok. Usa na kumuhato na ni. Muduol ko. Muangkon ko nga ako'y namato. Wala nagkasanay noong kong Pader. Yabag ka gyud bisag unsaon, Ping. Taon sang padre, oy. Wa ka hato maigo sa mata. Wa ka hato magrabihi, Piping. Ambot lang, Gring. Ambot. Okay na, father. Okay na. Natarong na akong butang ang bandage. Pwede naman di ko manars, father, no? Salamat, Lulong. Ikaw yun ang akong angel ng adlaw na. Pero kung wapa to lang ko palakwa na yung sinipiping, kamuuntang duha. Si Kuya Piping, father? Oh, iya man ang mga prutas. Nanawag mong siya nako. Pero ako lang gipabili niya kay likay lalagitang mag-atubang rong panahon na. Pero ikaw, niya, nag-atubang yun ako. Okay na, father, ay. Nagmas na duha. Dili unta maayong manghingilin, pero hingin lang talang yuga kay di naman lagi ron maayo nga mag-atubangay. Aw, magtalik din na ito, father. Si Awa gini mo eh. Tod, sa di ka pamulakaw, pagkuha na sa basket, di na mahurot na ko eh. Ayun na, father, eh. Kang Kuya Piping na ba day na? Para imuha na gina. Hala. Oh, gano, Lolo? Haska. Father, no? Haskang. Haskang unsa? Haskang si Kuya Piping tong namato, no? Ha? Imo mo ka siyang gipalakaw. Wa tingal ito siya nilakaw. Nitago na to. Unsa? Na, nitago na to, father. Gibantayan niya ang basket hangtod nga imong kuhaon. Unya kay niabot man ko. Nagtuo tingali siya nga akong gawaton ang basket, maong gibato ko, pero ikaw ang naigo. Kinuo ko. Lakaw dito, oy. Balik ka. Tingalig na buta na tos padre. Grabe sa nimo, Ping. Ay, kuyawan mo sa tanimo. Dako gud ka hatong bato nga imong gilabay, Ping. Di sagol kay dako god, dako lang. Balik ka lagi dito. Klarohag unsay kahimtang ni padre. Tingalig na igo ang agtang ato niya, nag-hemorrhage to. Tingalig mamatay tos padre, Ping. Simba ko kada, Gring, oy. Nagkurong na raba ko dere, ha? Wa na raba ko mahibaw kung sa ibaton ko. Binak, kahihon na raba ko sa kakuyaw dere, Gring. Kaihion? Kaihion nga nakaihi naman ka? Maunay na hitabo, sis. May gani, di lawom ang samad o naara sa kilid sa kilay ni father. Hala, no? Kuya, watog ang mata ni father ang naigo sa? Mulang. O wagid ko'y laing suspek, sis. Si Kuya Piping na yun.
Ikaw ba? Naanasag ka, ana. Ayaw lagi pag-una-una. Pero dili, imposible. Pero dili sad sigurado. Mao nga kung wa ka ebidensya, ayaw patakag pamasangil. Kinsay na sayod? Kontrato nimo ang namato. Wa magud ko'y kontra. Everybody's friend, magud ko. Akala mo lang wala. Pero meron! Meron! Funny. Seryoso ko, no? Nay mga tao nga di ganahan nimo sa hilom. Kay hambog giroan ra kaayo nimo. Ha? Kinsa mo ko nabi? Nadagay na ilan? Doon na kaayo. Kinsa mo ko nabi? Ako. Unsa? Sige na, oy. Bye na, oy. Kaski kag data da. Kay ga video call gyud ka. Pwede ram gud tatog ordinaryong call or text ba? Or chat ba ka ha? Gusto mo gud ko sis nga makakita gid ko nimo kay dili gid kompleto nga akong adlaw kung dili ka na ako makita. Unsa? Ay, di ka buhi kog kalit da. Sige na, babay na, oy. Babay na. Kaluot kitawhan na. Sorry, God. Ay, kadugay yung mawa sa angso, oy. Kalain gid ining tiguwang may makaihisporol, oy. Peragaba. Ako naman unta ning gibubuan og ini tubig. Baho raman gihapon. Ay, gas na balang kahay akong ibo-bo ini. Unya silaban. Sorry, Gring. Ay, Mabasa ko, Gring. ay, naa naman day ka diha. Uy, wa man kay kisaw. Lupig pa man nimo'y kalag. Ay, maayo pa man ganing kalag. Kay doon na pa may timailhan nga naa. Ay, di ka kabantay nga ni Duol ko. Ay, no, nagtiniil naman sad ko. Manakog kaligo, manasakog ilis. Pwes, lakaw na. Atoan na to, padre dito. Susuyhan na to. Mayo. Noy Biping. Oh, si Pader. Si Pader. Oh. Ay, ato dito, Ping. Ato ba nga? Gring, gikuyawan man ko, Gring. Mayo. Nakurog na sad ko, Gring. Murag ni suon na sila kung tiyan ko kalit, Gring. Uy, unsa? Uy. Dagan tayon dito sa pansayan. Kay tingaling magkatag ka diha. Unsa na lang. Lakaw na dito, Ping. Pagdali. Mayo, Noy. Noy Biping. Baka makabalik si Noy Biping sikad ganina. Noy! Ay, Dre. Maayong hapon diha. Kadiyot, Dre, ha. Nang laba, man good ko, Dre. Pasensya sa pang-istorbo, sister. Ay nalag-ari, ako lemoan ha. Di lang siya kay kung magpadool ni mo. Distansyahay lang ta. Uy, ngano naman ni Padre, uy. Dili naman hinuon ta magkahuy-huy kitang mga tao, ini. Di naman gani mi kasimba. Ay, mura naman noon tagipalayo sa Ginoo, ini. Unsa naman ni surrender na tas kaaway. Dili, sister. Wata mo surrender sa kaaway. O dili mahitabo nga mo surrender tas kaaway sa tong Ginoo. Mituma lang tas panawagan sa tong gobyerno nga mag-amping. Sayod man ta nga naihulga sa kinabuhi sa mga tao tungod aning virus. Nga wa pagyoy tambal nga may katap karon sa tibuok kalibutan. Pero, di ba, mitoo man ta nga ang Diyos maoy makaayo sa bisan unsang sakit, Dre. O, Di ba, Dre, sa misa, buhi man si Kristo nga atong gikalawat. Mitoo man gyud ta nga iya gyud ang lawas ug tugo ang atong gikalawat. Unya nga anong mahadlok man ta nga mismo si Kristo man na ang atong gikalawat. Kwan. Sorry lang, Padre, ha. Pero wa baya gyud ko kasabot sa mga kadagkoan sa simbahan. Panahon na gani unta ni nga ipakita sa tibuok kalibutan nga ang atong gikalawat Dios gyud nga matuod, dili istorya lang. Mao man gyud kaha na, Dre. Si Kristo man gyud kaha na ang atong gikalawat. Oh. Oo niya. Nganong hikawa naman mi sa pagkalawat niya. Nganong gipahunong man ang mga misa, Dre. Imbis mauna ni higayon nga musiki tag maayo ni Kristo, nagpalayo naman hinuon ta.
Sister, spiritually, nikalawat ramang gihapon ta ni Kristo. Ay, wa man ay problema, Dre. Pero kamo ramang ko'y nagtudlo na mo nga ang misa, mao ang pisikal nga pakig-inkwentro nato kang Kristo diha sa pagkalawat. Pisikal kay iya magyugkahan ng lawas og dugo. Pero sa gibuhat sa simbahan, dili kalikayan nga magduda na noon ang uban, nga dili di ay na tinuod. Nga siya na mismo ang hostiya nga atong gikalawat. Kay kung siya gyud na, si Kristo gyud na, anong mahadlok man ta? Diyos gud na, Ginoo gud na, way virus nga makaduol ana. O kung kita ni kalawat niya sa tibuok na tong kasing-kasing, dili ta madutlan anang virus, Dre. Ginoo goy na anato, Dre. Diba, Dre? Doon naman gani ubang himalatyon na nga maulian kung makakalawat. Pasabot lang nga si Kristo yun ang hostiya nga atong gikalawat. Unya karon, gipalayo naman nas mga tao. Greg! Taras, Father. Unsay gisulti kay? Unsay yan tuyo? Ambot, unsay tuyo atong Padre Ping, oy. Ha? Wala mo pangutan, ha? Ug nilakaw lang siya nga wa makasulti siyang tuyo? Oh. Ay. Pero nga naman. Nga naman ka. Wala mo kag gikutasan. Lagi. Wa na gud to katingog si Padre. Pero wa sa tingali to siya malain ako, oy. Ha? Uy, kay nga no, Degring. Imong giawas, Father? Diyos ko. Diyos ko. Pero kamo raman ko'y nagtudlo namo nga ang misa mao ang pisikal nga pakig-inkwentro nato kang Kristo diha sa pagkalawat. Pisikal kay iya magyud kaha ng lawas ug dugo. Diyos ko. Labdagi ang among mga salabutan. Pasaylo ami. Kung nasayop ang misa mong mga lakang. Kay kung siya gyud na, si Kristo gyud na, nganong mahadlok man ta? Diyos gud na, Ginoo gud na, way virus nga makaduol ana. Og kung kita ni kalawat niya sa tibuok na tong kasing-kasing, dili ta madutlan anang virus, Dre. Ginoo gud na anato. Diba, Dre? Doon naman gani ubang himalatyo na nga maulian kung makakalawat. Pasabot lang nga si Kristo gyud ang hostiya nga atong gikalawat. Unya karon, gipalayo sa mga tao. Diyos ko. Diyos ko, nagkinahanglan ko nimo karon. Nagkinahanglan ko nimo karon. Maunay akong gisulti ni Padre Ping. Ambot oy nganong wa man ko makapugong. Ay, nagkurog gani ko, Ping. Halagring. Kita nang duha ang may atraso ni Father. Ay, ambot, Ping. Pero sa akong paminaw, dili man to dautan akong gisulti ba? Sakto man gyud to, Ping. Greng, tulo na kaadlaw ang miyagi. Di lang gapon makontak ang telepono ni Father. Murag i-off na gyud tingali. Ay, nalain gid di ay kahato siya nako, Ping. Ambot lang. Magampulan ta nga walang unta. Diyos ko. Tangkod usak simana na siyang pagpuasa. Ug hangtod karon. Wa pa ko nakitang tubag sa akong mga pautana. Kung husto ba ang lakang sa simbahan, nga ikansilar ang mga misa, nga dunay mga tao, Diyos ko.
Mutuo ko nga ikaw ang nasa iyo Eucharistia. Ikaw puhi nga Kristo. Ikaw nga bugtong paglaom sa katawan nga nagsalig lang sa imong kugma ug kaluoy. Pero kami mismo ang gipalayo nimo. Kanila nga bugtong ikaw lang ang gisalikan. Pinaagi sa imong balaan nga ngalan ni Kristo Jesus. Pagayoon ako sa Amahan nga iyang ipadaha ang balaan nga Espiritu Santo nga mulamdag sa mga kasing-kasing ug gunahuna. Nga unta kami makabaton og kaisog nga mubatok sa gahom sa dautan nga migamit sa mga nango sa mga kagamahanan sa tibuok kalibutan aron ikaw Kristo Jesus mapalayo sa imong katawan. Tabangin mi Diyos ko. Tabangin mi ining panahon sa among kahuyang ug kaway pagsalig sa imong pagka-Diyos. Unsa makaisunod nga mahitabo, mga higala gidapit ko kamo sa pagpamati subon pa mga sumpay ning sugilanon. Pader, I am your pader. Dalit ka nato sa RMN Drama.